lungsod ang atong maabot kay kusog man kaning radyo atong giabrihan. Mayong buntag diay sa atong pinalanggang Kardinal Ambrosio Rizani diha sa Maryland, USA. Mayong buntag kanimo og sa imong asawa diha, sa imong anak o sa tanan nga mga Rizani family diha sa Bohol. Mayong buntag kaninyong tanan. Sa tanang nanimati nato dinhi sa Facebook, maayong buntag kaninyong tanan. Ay lang mo katingala, sumala sa inyong mga komento nga ang anong gahawid kong cellphone samtang ako gatubang diri sa live. Kini tungod kay doon natay programa sa radyo. Doon natay programa sa Radyo Vivo. O inyo kani makita sa ilahang live stream. Inyo lang i-search ang Radyo Vivo. Muse Radyo Vivo 99.3 FM. Na inyo nang makita karon ang actual live. Mao kana ang angay nato nga himay-himayon pag-ayo kung ang pagkabanhaw ang atong hisgutan. Kay duha man kabahin ang patay nga gihisgutan sa kasulatan. Dunay patay nga wa na kinabuhi, wa na gani bisan bukog. Dunay patay sa kamatuoran. Kani tungod kay kung atong basahon ang kasulatan sa panahon sa atong Ginoong Kristo, si Kristo ni buwa. Alang niya itong tanang mga tao nga nagalingkod sa landong sa kamatayon. Kinsa tong mga tawhana nga nagalingkod sa landong sa kamatayon, mga tao kadto, mga Israelitas kadto, kababayan kadto niya, nga nahimula gikan sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa to pa, dili ginto literal nga patay, nga wala na ikinabuhi, kundili buhi kadto nga patay sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Munay tinuod. Karon, kung atong pangitaon ang tinuod nga balikan o banhawon ni Kristo, karon panahon na, kay karon mang panahon na ang pagbanhaw ani. Dili man kay doon na pa tayo laing panahon nga gihulat. Kay kung inyong subayon ang mga sukod sa kalibutan, sumala sa saad siya magabanhaw kanato sa ikatulo ka adlaw. Ayaw mo kalimot ani. Kung dinha na dayon mo kuto, di mo kakita kung asa na kita karon sa kalibutan sa mga adlaw nga gisaad nga kita pagabanhaw. Naabata sa una, sa ikaduha o sa ikatulo. Mao nga ang makapistigo day dato ana kana yung sukod. Kay kanang sukod, mao man ay mutug-an nga nagsugod na o natapos na, niabot na. Mao nga nian naman ta sa ikatulo ka adlaw. Kay human naman ta sa duha ka adlaw. Ang duha ka adlaw nga atong isipon kung dito kita manukad sa pagpanguli na sa mga Hudyo katong pag-restore sa Jerusalem. 457 man to, imong tong isabrak sa 2,000 katuig nga mao ang giingon nga duha ka adlaw. Ang answer ana 1543. Mo na yung answer. Ang ugma mao ang 1543. Kanang gitawag ba og 1543. Nga kung imong supayon ang kasaysayan ana, mao kanay pagkahi
mahimo nato nga opisyal nga nasod sa tibuok na nga kalibutan nga giila na kita nga nasod hangtod ining adlaw sa ngalan nga Pilipinas. Kay kanang tuiga mao kana ang pag-abot ni Roy Villalobos. Roy Lopez de Villalobos. O niya na dayong Mayo 18, Mayo 18, dito sa Samar, ibunyagan ang atong nasod sa ngalan nga Pilipinas. Dili mo ka-deny, ani. Mao nga, gikan alang panahon na ato dayong isipon ang gidaghanon nga 430 katuig. Oh, no. 490 katuig. Nga kanang 490 katuig, niya kana matapos sa Israel City Dapitan. Anhi kana matapos sa Israel City Dapitan, anhi mubuwa. Kanang mag-istorya ani pag-usap. Kay maingon nga sa katapusan anak ni Guwa man si Kristo sa balaan nga syudad dito sa Jerusalem. Mao nga kanang katapusan sa 490, muguwa ka na sa balaan nga syudad. Mao nga gipakita ako sa Ginoo niining miaging nga mga pulang nga ako nanaga dinhi sa laod sa dapitan. Kauban ako ang mga 12 katao. Nakita nako ang 12 ka mga apostol. Halo. Anong nahinay man ito? Nawala man ang tingog, nahinay lagi. Nahinay. Sa mani, ang Korintian nahinay man. Ay lang ba na? May kusog po do. Mao nga. Wala man, kusog man. Mao nga. Nakita nako nga dinhi sa dapitan nga nagat ko sa laod. Nga ang akong bangka halos muawas sa gidaghanon sa mga isda. Kauban nako ang mga apostolis, mga 12 katao ang akong kauban. Pagbaligya namo ang halin 490 ang halin. Pagkapuno kayo sa bangka, wa na gani kaabot og usa ka dangaw ang nahabilin gikan sa luwang sa bangka. Muawas na ang mga isda. Nga pareho ang gidagbuon sa mga isda. Apan sa diha nga ako nang gibaligya 490 ang halin. Niini masabot nako nga ang akong buhat manukad dinhi sa dapitan. Kay dinhi man ko nanaga sa laod sa dapitan. Munay hulugan ani nga dili masabot sa bisan kinsang tao. Gawas lamang kanako. Mao nga kun ang pagkabanhaw ang atong hisgutan ni anata sa ikatulo ka adlaw nga iya ni Kristo nga ang buhat mao ang pagbanhaw niya kanako. Mao lamang ang atong sayron kung unsa man yun ang pagabanhaw. Kanapang walay kinabuhi nga patay, nga wala lay buko, wala na gani kay makita bisan buhok, mao ba na ang pagabanhaw? O kanong mga buhi nga wala masayod sa kamatuoran. Kanang wala masayod sa kamatuoran, ang katumbas ani patay. Nan kay
100% magaingon ako kaninyo nga wa mangin mo masayo sa kamatuoran. Busa daw ingon kamo sa mga patay nga kung dili kamo manimati o magpatalinghog, dili kamo mabuhi pag-usap. Mao nang tug-anan mo nako, unsaon nato nga kita mabanhaw ta? Mubalik kita dito sa pagpangalagad sa Ginoo. Asa niadto ang atong alagaron pagbalik? Ang pagtuman sa iyang kabubuton. Unsa man sa mga kabubuton pagkadaghan kayo. Usa sa mga kabubuton nga iyang gisugo sa tanang mga Israelitas nga ilang gibiyaan ug mo'y hinungdan sa ilang dakong pagpakasala, kanang pagsindi sa trumpeta sa adlaw human sa ilang kaning kagawasan gikan sa pagkaulipon sa Babylonia. Kay gipahimuan tos Ginoo og commemoration day aron mahandom kanunay sa tanan nga mga Israelitas kadtong ilang mga anak nga wala pa matao, wala kasinati sa kasaysayan sa ilang pag-antos sa Babylonia. Mahibalo sila pinaagi sa paghandom nilag balik-balik sa matag tuig ni anang pagsinggit sa kagawasan. Ila kaning gibiyaan. Nga tungod ni ana ang Ginoo nagbangutan ug nagpadala og mga hampak, kamatay, gutom, kalisdanan sa tanang mga tao sa tibuok nga kalibutan. Walay pili madato man o mapobre. Ug walay bisan kinsang mga sikta, pastor, pari nga nakatambal ining kapunguta sa Dios. Ang makatambal ani kung kita mubalik pinaagi sa atong pagbanhaw sa iyang mga buhat. Munay meaning ana, munay tinuod ana. Hello, wa namang gyapon. Hey, stop. Hey. Wala. Asad na lang. Hey. Wala. Ay, wala. Wala. Manibat din niya ay. Aw naman. Hey. Wala. Okay. Padayon ta mga igsoon kay hinay atong bateri. Wata ka pangandam. No? Mao nga doon na tay buluhaton karon nga umaabot ining bulan sa Ilol aw etanin. Kung mangutana kamo sa tinuod nga husay niya akong ihatag ninyo. Diha sa Daniel Kapitulo 9, versikulo 25. Gisulti diha sa panagna nga nagaingon pusa hipaluy og sabta pagula sa sugo sa pagpahiuli og pagtukod sa Jerusalem alang sa Bisayas ang prinsipe mapito ka semana. Kuha kini sa tanan. Kaning mapito ka semana 49 katuig. Nga wala mahibaluy sa kalibutan kung unsa nang 49 katuig. Unsa man yung 49 katuig? Kinsay man laki ninyo nga makasumpay aning istorya. Kay matod pa sa Daniel Kapitulo 9:25 giingon man, pusa hibaluy og sabta pagula sa sugo, pagpahiuli ug sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Misayas. Inana.
ang prinsipe mapito ka semana. Wala ka ni isulti o kunsa ni. Mao nga motabok kita sa lain nga basahon dito sa Levitico 25:8 tuan ni dito. Unsa day na siya atong basahon na kay aron kita makabalik ug mabanhaw. Aron mo mabanhaw nga tinuod nga pagkabanhaw. Dili itong banhaw-banhaw nga singgit kita nga katong yung banhaw nga walay buhok, wala nay unod. Okay, salamat. Nanay Kuriti. Basahon ang Levitico 25:8. O mag-isip ka o pito ka mga pagpahulay nga mga tuig alang kanimo. Makapito pilua ang pito ka tuig. Makapito pilua ang pito ka tuig. O niana ang mga adlaw sa pito ka mga pagpahulay sa mga tuig. Mahino kanimo nga kapatan og siyang katuig. Unsa di ay niya mga igsoon? Ang tahas ay ang sugo di ay mao ang pagpahulay. No? Klaro ba? Nga wala ka di masabti sa mga tao. Bisag kinsa nga naguna nako wala ikahata ang tinuod nga termino sa buhaton aning 49 kay ito ra gisulti nga mapit tan-aw busay balay sa pagula sa sugo katong decree ni Ciro pagpahuli o pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas ang prinsipe mapito ka semana kan uman og 2 ka semana na isunod mo ka i-explain kung unsa ka ng 49 katuig, mao nga pagbasa nimo sa Levitico ang sugo di ay mao ang pagpahulay. Ngani gikan ni adtong negatibo 457 BC sa pagpamuli sa mga Hudyo sa Jerusalem. Ang Jerusalem gipapahulay sa Ginoo sulod sa 49 katuig ug ang mga tao wala patuguti nga sila mauli sa tagsa nila ka mga bahin nga mga yuta o puloy-anan. Kundi dito sila naghiusa sa Jerusalem. Niining gidugayon nga 49 katuig. Mga sa sulod sa 49 katuig walay kasama ang Jerusalem. Kay ipapahulay man ang yuta niining gidugayon na sumala sa kasulatan. Karon, kanos ang Manila natapos na pagpahulay, natapos ni yatong negatibo 408 BC. Sa ika-50 ani, tuwa ang pagtugo o ang paghugyaw sa kagawasan nga magalibot sa ilang trumpita sa malaang syudad. Unya, nawaha itong masahon sa Jis. O pagpalaan ninyo ang ikakalimang katuig sa tupa, wala ka sa 49. Kung idumantala ninyo ang kagawasan, ngadto sa tibuok na yuta alam sa tanang kumuluyo ini. Kini mao ang tinghugyaw alam kaninyo ug magabalik kamo ang tagsa-tagsa katao ngadto sa iyang kaugalingong yuta ug ang tagsa-tagsa magabalik sa iyang panimalay. Dito ba itugot? Sa ika-50 katuig dinhi ani diha patuguti nga sila makabalik na sa dati nilang Pinoyanan.
Diya pa itugot na makabalik sila sa daan nila ang puloy-anan. Ano, wala na live? Nanawag master ba? Si Miljen Yabo. Ay, sus. Akong i-decline nga kinagana mo ng kamera. Okay na. Manawag ko sila na galay na. Una ang ngayon. Mao nga, dili patuguti sa ika-50 katuig ang gagawasan. Dito pa ang mga Hudyo nga sila gitugutan pagpanguli. Karon unsa man ang programa sa Ginoo sa ika-50 katuig atong atrasan sa 9. Unya igra palibot mo ang trumpeta nga makusog sa ika-10 adlaw sa ika-7 ka bulan sa adlaw sa pagtapon sa sala. Igapalibot ninyo ang inyong trumpeta ngadto sa tibuok ninyong yuta. Unsay kalihukan ani mga kaigsuuna? Kay hugyaw ngani hugyaw. Ang hugyaw diha mao ang paglibot sa mga trumpeta. Mulay hugyaw pagtabon sa sala. Mao nga gibiyaan man sa mga tao. Pagbiyaan sa mga tao, kinahanglan ni dayon nga atong bangonon kay tungod sa pagbiya sa mga tao ana nagbabutang ang Dios. Mo'y hinungdan nga nagpadala ang Dios og mga katalagman, mga kamatay, mga kalisod, kagubot, kaguliyang, kasamo, kagulaman, nga dili masagang bisan kinsa, mga kagulanan, mga kagubot, nga wala bisan kinsang tao nga makapaggang. Ug ang makapaggang ini mao lamang ang atong pagbalik ngadto kaniya. Kay diha sa Ezekiel 18:32, bumalik kamo kanako o kamo mga buhi. Sa unsang paagi kita bumalik? Pinaagi sa atong pagtuman sa tanan iyang kabalauran. Basahon nato ang Ezekiel. Ezekiel 18. Magsugod ka sa 30. Busa ako magkahukom kanimo ubalay sa Israel. Sa Israel na ha? Apanahimo ning tibuok nga kalibutan kay gibiyaan man sila sa Dios. O tungod niya nga ang tanan nga mga nasod nga mudawat niining subuan sa Ginoo. Tuwa dayon dito ang pagtuman ani sa atong kaluwasan. Bisan kinsa ng tao. Ay kung imong basahon sa Buhat, Gis, 34 o 35, yun no? Hinunua nga sa matag o sa kanasod iyong pagkakahimuan ang bisan kinsa nga nagakahadlo kaniya o magpabuhat sa matahon. Sa ito pa, nahimong tibuok na kalibutan. Wala nagpabilin sa Israelitas na, wala nagpabilin sa mga Hudyo na, kundi i-spread sa tibuok kalibutan. Mao nga, amay kita ng musinati o mususi mo tupi kita sa mga sugo sa Ginoo nga nanukat sa mga Hudyo o sa Israel, kaya atong kaluwasan manukad man na sa Israel. Usa mo kailap sa kalibutan. Ay dito naninigwa kaning basahon nga itong gibasa. Nayon din siya, busa ako maghukom kanimo ubalay sa Israel. Ang tagsa-tagsa sumala sa iyang mga daga, nagaingon ang Ginoong Diyos. Bumalik ka mo kanako o
o tumalikod kamo gikan sa tanan ninyong kalapasan aron ang pagkadautan dili mahimong inyong kalaglagan. Isalibay gikan kaninyo ang tanan ninyong kalapasan diin kamo makasala ug magbag-o kamo sa kasing-kasing ug magbag-o sa espiritu. Kay ngano ba nga mamatay kamo o balay sa Israel? Kay ako walay kalipay sa kamatayon niya nga mamatay. Nagaingon ang Ginoo nga Dios. Busa bumalik kamo og mga buhi. Kung sa di ay tambal na yung kamatayon mga isoon, ang atong pagbalik sa Dios. Ang problema o sa formula. Kanang pagluhod, tagpila ka oras luhod, kanang pag-ampo nga magdupa, magluhod, maghilak, kanang pagsimba nato adlaw-adlaw, nga wala ka magtuman sa pagbuton sa Dios, o ang pagbalik o ang pagtuman sa iyang kabalauran tulumanon ug mga suko. Asa man ani ang paagi sa atong pagbalik nga gipangita sa Ginoo. Ang paagi mao ang pagtuman sa kabalauran tulumanon o mga sugo. Dili kita mabalik. Mao nga kanini ang pagsingit sa kagawasan sa matag tuig usani sa gitawag o tulumanon nga gibiyaan sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Musa ang pagbalik kay nato ngadto sa kinabuhi mo man ang pagtuman sa tulumanon, balik ko nato ni dinhi sa balaang syudad. Kay nahanap mo na sa Israel. Wala naman na sa Israel. Pagbuwan ni Kristo, ngayon si Kristo, walay usa sa kasubuan nga pagalaktawan hangtod ang tanan matuman. Sa 5:17 ngadto sa 18 na yung si Kristo, ayaw ka mo pagdahom nga mianhi ako aron sa bungkag sa kasubuan o sa mga propeta. Wala umanhi aron sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Kay samtang magalungtad ang langit o ang yuta, walay usa sa kasubuan nga pagalakawan hangtod ang tanan matuman sa hingpit. Meaning, walay katapusan kanang kasubuan. No? Matod ka ni Eliseo Soriano nga puti breka. Siya, basa na yun. Mabasa na ito diri. Kung ang daang kasabutan wala pa'y tagkulang, no? Wala pa'y kulang ang daang kasabutan, dili na unta maghisgot ang lain mo, o ang Diyos ko, lain pang kasabutan. Kanang pag-ingon ni Apostol Pablo nga ang daang kasabutan dunay kulang, daang kasubuan dunay kulang, correct? Pero wala nag-ingon nga ang daang kasabutan gibiyaan. Ang daang kasabutan dunay kulang, correct? Pero wala nag-ingon nga gibiyaan. Dumagan kadto ni Kristo. Lumagan pa rin ito biyaan. Huwag man mag-ingon nga biyaan. Adi kay may kulang. Ang miling na ninyo sa inyong pagsaro. Gibiyaan kay kulang. Purti mabawa ninyo paminsar. Mao nga pangitaon man nato. Imo na yung ipadayon sa paghusay ani kay sa ika 50 katuig kay 49 ba ni? 50 man ang duwagan mo sa katuig, ang answer is 407 BC. Muni kagawasan sa mga Hudyo nga niini gikan sa ilang pagpamuli sa pagkabihan sa Babylonia dito
dito pa sila katagig katungod nga ang tagsa-tagsa kanila muuli na sa ilang kaugalingong panimalay o sa ilang kaugalingong yuta. Dito pa na sila tumuti. Muni kagawasan. Muni atong pangitaon. Kung saan ni pagpangita, una sa tanan, pangitaon nimo kaning nasod nga mao'y gibalhinan anang gingharian sa mga saserdote. Ay saserdote ang nagatuman ani, mga saserdote. Mao kanay gingharian sa Dios, kanang gingharian o mga pari. Muna gingharian sa Dios. Kay kung tinuod lagi mong nakasabot, tan-awan ninyo itong Israel sa una, dili ba dian nga kanang gingharian dito, mga pari sila, tanan, kung pari ang amahan, pari ang anak, pari kung tanan nilang laray. Kay aron nga kanang katauhan nga mahimong gobyerno sa Dios, gidumala sa Dios nun nga pangagabhanan. Munang gibawal dito sa Ginoo kaning panglimbong. Ang gusto sa Ginoo nga gobyerno alang sa tinuod niyang katawhan, anis nga panggobyerno. Basahon nato sa Levitico. Kung wa ako masayop ani. Levitico 25:17. Levitico 25:17. O kamu dili maglimbungay ang usa-usa, o dili magakahadlo ka sa imong Dios, kay ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Kamu dili maglimbungay ang usa-usa, o dili magakahadlo ka sa imong Dios. Muna'y buti pasabot nga anis gusto sa Ginoo nga ang katawhan lumalahon sa anis nga pangagabhanan. Munang ang gipili sa Ginoo nga mga opisyal dito, mga tao may katakos, tao nga nagadumog sa ginansya nga dili matarong, tao nga may kahadlok sa Ginoo. Mao'y gipili sa Ginoo nga dumala sa iyang katawhan. Munang kingdom of priest. Kingdom of priest. Muna'y buti pasabot. Gibalhin man ni Jesus sa usa ka nasod, gibalhin man na ingon man si Kristo, therefore say I unto you, the kingdom of God, which is the kingdom of praise, will be taken away from you. There ang you. Anak, Israelitas, wala siya, will be taken away from you and given to a nation, bringing forth the fruits thereof. Ihatag sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niya. Mao nga pangitaon sa nimo ning nasura, unya pangitaon nimo dayon dinhi ang Holy City. Kay kanang pagsinggit sa balaan nga balaan pagsinggit sa mga trumpeta dito man sa Holy City ipasinggit sa Ginoo. Unsa may Holy City sa una, mao ang Jerusalem. Kay balunganing tanan. Aning ako singgit ko na igsoon, di gini pataka-taka sama sa inyong gisaway, hindi nako. Kay di mo ka baliban na kanang Holy City sa una Jerusalem. Apan gibalhin na kana. Sa tupa, wala na Holy City, na ba may Holy City nga gipumba-pumbahan? Bisakin sa nalay maawan. Wala na Holy City. Walang pangitaon ni Muni. Kaning nasura sa 10 tinuod, mao ang Pilipinas. Kay dili man ka mobalik
sa 457, 2,000 man katuig ang atong hulaton, sumala sa gisulti ni Osias. Nga tapos sa duha ka adlaw, ipahibuli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulong adlaw kita pagabanhaw niya o magapuyok kita sa katubangan. Meaning to say, ang dako nga kalihukan sa Ginoo mao ang pagbanhaw kanato ug kini mahitabo sa ikatulo ka adlaw ni Kristo. Sayo pa na. Muna mayon di ko maigsuon nga kanang kaalam nga naa ninyo dili na makaluwas ninyo. Unsaon nato ni pagsubay daraw 2,000 katuig ay 1 day equals 1,000 years. 2 days equals 2,000 years. Isubtract nato ang tuig 457, ang answer 1543. Subayan ang istorya ani. Kani mao ang tuig nga nahimong Pilipinas na ang ngalan sa atong nasod. Formally, our country become Philippines from this year 1523. There is no other country that become Christian country in this 1543 except only the Philippines. Pilipinas rayon mga iso. Mga dinhimatuman dayon ang giingon nga ang mamao kaniadto mamao ma. Unsa may himuon nato diri pangitaon sa nato ang balaang syudad. Unsay formula sa pagpangita sa balaang syudad? We will count a 430 years because this number of years was marked the tribe of Abraham. Money marking nila. Trademark nila. Kanang 430 years. Niguwa ni sila sa tuig 487 in the third millennium of the second week of God. 430. Kung ang imong isipon, no? 430 years, the answer is 1973. Ug niining tuig 1973, the Pitan city become the Israel city of the Philippines. There is no other city of the Philippines that become Israel city. Only the Pitan lamang. The Pitan lang. Din dunay kasulatan nga gitawag og Presidential Decree number 105, January 24. The Pitan Israel city of the Philippines. Only lang, only. Mao nga gikan aning 1973, we will count a 50 years according to the Bible. Then, atong i-prosesyon ang trumpita libot sa balaang syudad after 50 years. Mao nga imuning itutal, this is 3. 7 plus 5 equals 12. This is 0, this is 2. Ang pagsingit sa ika-50 katuig mahitabo sa 2023. Sa ika-7 kabulan sa ika-10 kadlaw. Sumalas kasulatan. Karon kini ika-7 kabulan nga gihisgutan diha, dili mao ang ika-7 kabulan ni Gregorio. Kung dili mao ang
itanim kani nga bulan. Atong mabasa, asa mabasa, kinsay naka timaan. No? Bulan ni sa itanim. Sa Malakyas kung basahon na to. Asa dia? Malakyas 1. City man ba ito? Unang mga hari 8:2. May basahon na to kung tama. O ang babay mitindo o naghimo sumala sa pulong sa tao sa Dios o siya milakaw uban sa iyang sulod balay o mipuyo sa yuta sa mga Pilistiyano. Unang mga hari? Unang mga hari? Dili man no. Unang mga hari atong sayo. Dera. O ang among natanaw ay Diyos mga hari. Unang mga hari 8:2. I'm sorry. Ang tanang mga tao sa Israel na nagtigong sa ilang kaugalingon ngadto kang Salomon nga hari sa adlaw sa pista sa bulan sa itanim nga mao ang ikapito ka bulan. Mao nga kanadeng pagpalibot sa trompeta, pagtabon ka na sa sala, sa ikapito ka bulan, sa ikanapulog-pito ka adlaw, ika-50 ka tuig nga mao ang 2023. Katong maka-apil, ang dili. Kay wa'y pinugsanay. Muli nga kami ni natong kalihukan sa sunod sa dapitan puhon. Ang tanan ng mga kardinal, ako dahil diawhag na magdala sa mga trumpita o ang mga bisyap gawa sa mga bata, ang mga babay nga kamaong bulhot o trompeta, halabulhot mo, apil ka mo, kay mao kani ang atong pagbalik sa Ginoo. Ang pagbalik sa Ginoo diri sa kalibutan, mao ang pagpasundaya sa iyang mga buhat. Yan ato makita nga nabanhaw ang buhat sa Ginoo nga dugay rang gipatay sa mga tao. Gipatay nila diri. Gipatay nila diri. Ang buhat sa Ginoo ilang gikalimtan. Kung kamo magpakabaliwala ani, di malas mong tanan. Hukman din mo na po nga di malas mo. Sanpag kanang inyong kwarta usa ka dump truck ang musaka sa bangko kada adlaw. Mahimo day na nga dili inyo ay sumala dayon sa kasulatan. Usay gisulti. Kadtong mga ang mga bilin diha. Bisan pa magatigom siya o salapi ingon sa abot o magaandam o bisti ingon sa yuta na kulunon. Sila gani bisan pa magatigom siya o salapi ingon sa abot porque pagkadagana siya makaandam niya na akan ang matarong mo'y magasul o diana o ang mga inosente mo'y magabahin sa salapi. Kaning mga tinamay ng mga tao nga tinulisok ng mga tao mao'y magbahin sa inyong mga bahin. Ay di mo makauli sa Diyos. Pinaagi sa atong pagbanhaw sa iyong mga buhat.
ang pagbanhaw nato sa buhat sa Diyos. Kung nakasabot mo, huwag mo kasabot 100%. Ang tuyo sila pagkabanhaw at dos lubong buhi. Unya, katong walay buko, katong i-krimi. No? Katong i-krimi. Dugmo pa ito kanan, himo na ako. Gibahin-bahin. Ang uban, dos apuhan, atos apo. Ang uban, dos kamagwal ng anak, kilala sa Amerika, kilala sa Germany. Pag-abot sa ino, mula itong kuling. Dinugo nga sangyaw. Wa mo'y utok. Ang atong pagkabanhaw, mga igsoon, mao ang atong pagbanhaw sa buhat sa Diyos. Diha kita mabanhaw. Ang atong pagkabanhaw, mao ang pagbanhaw nato sa buhat sa Diyos. Mga nga, nibirgi kong magdani, bisan sa ako ng mga sako. Doon na may mga 50 lang kalugas na ako nito, oh. Uy, ano sa pa kung ngayon ninyong ari mo dili? Ano ngayon kung ari mo dili? Apil mo. Kanya ba ko'y lapot sa banhaw? Bisan pagkasunod na ako. Kung wala'y lapot sa pagkabanhaw, wala'y gugma dili. Mamutuman na linggol hatuna. Ang naa niya, palingog-lingog, pabungol-bungol. Kung sa may kaulat sa tawag palingog-lingog, basahon nato sa Proverbio 28:9. Itong basahon kung unsay kaulat aning magpalingog-lingog rata. Oh? Kadtong nagapalingog-lingog sa iyang idulungog gikan sa pagpamati sa kasubuan, bisan ang iyang pag-ampo mao'y usa adulungkanan. Pagkalagay kami minuto mga igsoon. Usa, timanin ninyo, dili ko mo ingon nga tambong mo. Ay wa ko kahibalo o apil mo o dili. Basta timanin ninyo ang inyong sala, ang inyong pag-ampo, mahimong sala. Kung kamo magpalingog-lingog, gikan sa pagpamati sa kasubuan sa Diyos. Mayong bunta, kaliyong tanan. Dinhirat kita kutob, mubalik kita sa sunod na higayon o padayon kita sa atong palimbahon na musunod sa atong programa.